Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Look ug sa akong mga kabatch sa Liberation Institute nga naminaw karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 17 bersikulo 10 hangtod sa 15. Ang giingon diri, sa pagkagabii ni ana gipagikan dayon sa mga kaigsuunan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea ug sa ilang pag-abot didto miadto sila sa sinagoga sa mga Hudiyo. Mas ligdong ang panghunahuna sa mga tawo didto kaysa mga taga Tesalonica. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod bagayod kining mga butanga. Daghan kanila ang mituo lakip ang daghang mga babayeng Griego nga tinamud sa katilingban ug ang mga lalaki usab. Apan sa pagkadungog sa mga Hudiyo didto sa Tesalonica nga nagwali na usab si Pablo sa pulong sa Dios didto sa Berea, nangadto usab sila og gihulhugan ang mga tawo aron sa paghimog kasamok. Busa gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo paingon sa baybayon, apan si Silas ug si Timoteo nagpabilin didto sa Berea. Ang mga tawo nga naghatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugon ni Pablo nga paapason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Tungod sa mga pagpanghulga nga nadawat nilang Pablo didto sa Tesalonica, gipadala sila sa mga kaigsuunan sa takna sa kagabhion ngadto sa Berea, nga lain usab nga syudad didto sa Macedonia. Ang Berea, mga kahigalaan, yutang natawhan ni Alexander the Great. Ug ang mga nagtuon og kasaysayan nakailagayod kung kinsa ni si Alexander the Great sa world history. Ug didto sa Berea nakasinati si Pablo ug iyang mga kauban ug bag-o nga kadasig didto. Kay nasayod ang Ginoo nga nanginahanglan sila og bag-ong kadasig human sa mga kakuyaw nga ilang nasinatian sa Tesalonica. Mao nga gihatagan sila sa Dios og kadasig pinaagi sa mga Hudiyo didto sa Berea. Nganuman, kini tungod kay sumala pa sa atong teksto, mas ligdong kuno ang panghuna-huna sa mga tawo didto kaysa mga taga Tesalonica. Nganuman kaha nga mas ligdong ang ilang mga panghuna-huna didto. Mao kini ang atong tubagon sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon.
Adunay tulo ka bahin ang atong pagtuon. Una, ang pagpasakop o submission. Ikaduha, ang kinaiya o attitude. Ug ikatulo, ang pagpaningkamot o effort. Mudangat na kita sa unang punto, ang pagpasakop o submission. Ang pinaka-importante sa tanang anaa sa mga Bereanhon, mga kahigalaan, mao ang ilang hugot nga pagpasakop sa pulong sa Dios. Ilang giisip ang kasulatan, isip autoridad sa ilang pagtuo to the point, mga kaigsuunan, nga ila kining giilang nga pinal nga maghuhukom kung tinuod ba ang mga unod sa pagwali ni Pablo o dili. Ang giingon sa bersikulo 11 sa atong teksto, madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod bagayod kining mga butanga. So, wala sila nagpataka og tuo sa wali ni Pablo. Ila unang gitino gikan sa kasulatan kung tinuod bagayod ang mga giwali ni Pablo. Karon mga kaigsuunan, nagtuo ako nga adunay panginahanglanon ang mga iglesia karon nga maningkamot pag-ayo nga ituboy ang awtoridad sa Biblia. Kini tungod kay sa atong kapanahunan karon, adunay mga butang nga misapaw sa awtoridad sa Biblia. For example, adunay mga pastor nga gihimo nilang awtoridad sa ilang pagtudlo ang ilang mga damgo ug pananawon. Nakigistorya kuno kanila ang Dios. Mga kaigsuunan, kumpleto na ang Biblia. Ang atong kapanahunan karon dili na kapanahunan sa mga pananawon ug mga panagna. Ang tanang kinahanglan natong tuuhan ug ikinabuhi nahasulat na tanan sa Biblia. Mao nga ang bugtong awtoridad sa atong mga pagwali, Biblia lamang gayod. Ug ang mga pilosopo abtik dayon kaayong muingon nga nganong mutuo man mo sa Biblia nga minugna ra man na og tawo. Ay alangan og kabaw ang gamiton sa Ginoo sa pagsulat sa iyang pulong. Siyempre, tawo gayod ang iyang gamiton. Basin og ayha ra sila mutuo sa Biblia kung kanding ang gasulat niini. Mga kaigsuunan, tinuod nga tawo ang nagsulat sa Biblia, wala nato nagilimod. Apan kadtong mga tawhana, gigamhan o gilamdagan sa balaang espiritu aron masulat nila ang pulong sa Ginoo. Paminawan ninyo ang giingon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17. Ang giingon diri, ang tanang kasulatan nahasulat pinaagi sa lamdag sa Dios ug mahinungdanon alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid ug pagbansay sa pagkamatarong aron ang tawo sa Dios mahimong takos ug andam alang sa matagbuhat nga maayo. Ug gisigundahan usab kini ni Apostol Pedro sa ikaduha niyang sulat sa kapitulo 1 bersikulo 21 nga nagaingon, kay walay panagna nga nalitok pinaagi sa kabubuton sa tawo, kundili nga ang mga tawo nga gilihukan sa balaang espiritu nagsulti gikan sa Ginoo. Mao nga ang giingon sa Matthew chapter 24 verse 35 mga kaigsuunan. Ang giingon diri, mahanaw man ang langit ug yuta, apan ang akong mga pulong dili gayod mahanaw. Kung magtuon mo og bibliology mga kaigsuunan, kining bibliology major subject ni siya sa seminary nga nagpakita sa historical, scientific ug archaeological evidences of the authenticity of the Bible as the Word of God. Masabtan gayud ninyo kining tanan. Well, bukas kanunay ang akong cellphone alang sa inyong mga pangutana mahitungod niini nga subject. 0935-744-3030. Mao nga mga igsuon, ayaw kaayo kamo og kaguol kung wala kaayo mo'y mga kabtangan niining kalibutana. Kung nabatunan ninyo ang pulong sa Ginoo, nabatunan na ninyo ang pinakabililhong kabtangan sa tanan. So nganong mas ligdong ang mga huna-huna sa mga taga Berea kaysa mga taga Tesalonika? Kini tungod kay
nagpasakop sila sa autoridad sa balaang kasulatan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang kinaiya o attitude sa mga taga-Berea bahin sa kasulatan. Sa tinuod lang mga kaigsuunan, kung nasabtan gayud nato ang autoridad sa Biblia ingon nga pulong sa Dios, musunod gayud dayon ang atong attitude sa pagtratar niini nga adunay dakong respeto, pagtagad ug pagtamod. Example, adunay usa ka professor sa kolehiyo nga bag-o pa lang na hired sa usa ka state university. Katong maong professor adunay gikuptan nga kwalifikasyon alang sa gitawag og administrative function sama sa chairmanship position. Sa wala pa siya ma-announced sa iyang college dean, ingon nga chairman sa ilang department, ordinaryo ra kaayo ang pagtagad kaniya sa mga kauban niyang faculty sa ilang department. Apan sa dihang gipakanaog na gikan sa presidente sa universidad ang iyang designasyon isip chairman sa ilang department, automatic nausab dayon ang pagtagad sa iyang mga gingsakupan nga mga maestro ug maestra. Aduna nay respetar, ang uban gusto nang makigsuod kaniya ug mugrit na dayon og good morning sir inig sulod niya sa opisina. Ang punto niini nga ilustrasyon mga kaigsuonan, mao nga ang pagtagad nato sa usa ka tawo nagabase sa iyang estado sa katilingban. Mao nga careful gayud kaayo kita sa atong mga nilihukan kung kauban nato ang atong manager o presidente sa kumpanya. Karon, kung nasabtan nato ang autoridad sa Biblia ingon nga gamhanang pulong sa Ginoo, ato ba kining baliwalaon? Ato bang ipakawalay bili ang tanang gipamulong niini? Well, daghan kaayong mga tawo nga mas gihatagan pa nila og bili ang ilang mga namat-an nga tinuuhan gikan sa ilang mga katigulangan kaysa klaro kaayong nahasulat nga kamatuoran sa Biblia. Nagpasabot lang kini mga kahigalaan nga mabaw kaayo ang ilang pagtan-aw sa Biblia. Tungod kay wala nila masabti ang autoridad niini, ingon nga gamhanang pulong sa Dios. Apan ang mga taga-Berea sa atong teksto, mga kaigsuunan, angayan gayong dayigon, tungod kay ilang gidawat ang pulong nga adunay dakong kadasig. Muni giingon sa atong teksto, andam ang ilang hunahuna sa pagkat-on. Wala nila balibari ang pulong sa Dios. Mao nga kanang mga tawo nga moingon nga maunay giingon sa Biblia, pero para nako kung unsa ang akong namat-an, mao na pud na ang akong pakamatyan. Well, kanang tawhana mga kahigalaan, nagpakita lamang nga walay autoridad alang kaniya ang Biblia. Ang iyang autoridad mao ang iyang mga tinuuhan nga sukwahi sa kasulatan nga iyang namat-an ug iyang napanunod gikan sa iyang mga katigulangan. Ang mga taga-Berea sumala sa atong teksto, namati sila og duro sa mensahe sa ebanghelyo. Ang buti pasabot niini mga kaigsuunan nga bisag dunay kusog kaayong paghot sa mga iro o hilak sa mga bata o kasaba sa mga sakyanan nga milabay samtang ginawali ang pulong sa Dios, dili na nila tagdon pa kining mga butanga tungod kay concentrated gayud kaayo ang ilang atensyon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Well, kumusta ang imong attitude sa pagwali sa pulong sa Ginoo, higala? Seryoso ka bang naminaw o galatagaw ang imong hunahuna nga bisag gamayng kasikas lang sa palibot, atuan na dayon ang imong atensyon niini ug wala na sa pagwali sa pulong sa Ginoo? Higala, nasayod kaayo ang Ginoo sa tinuod nga kahimtang sa imong kasing-kasing. Walay matago sa iyang atubangan. Hinulsuli ang imong sala sa dili pagtamud sa pulong sa Ginoo ug pagpakagamay niini sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang pagpaningkamot nga gibuhat sa mga taga-Berea. Nganong mas ligdong ang hunahuna sa mga taga-Berea kaysa mga taga-Tesalonika? Kini tungod kay una, aduna sila'y pagpasakop sa autoridad sa kasulatan. Ikaduha,
Aduna sila'y dakong pagtanaw ug pagtagad sa kasulatan. Ug ikatulong punto, aduna sila'y pagpaningkamot nga susihon ang kasulatan aron sa pagtino kung tinuod bagayod ang giwali nga ebanghelyo ni Pablo. Paminawan ninyo og utro ang giingon sa bersikulo 11 sa atong teksto. Mas ligdong ang panghunahuna sa mga tawo didto kaysa mga taga Tesalonika. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod bagayod kining mga butanga. So nakita ninyo mga kahigalaan, dili sila blind followers. Wala sila nagpataka og dawat sa pagtulunan nga ilang napamatian. Ilang gisusi og duro ang kasulatan aron sa pagtino kung nahaum ba ang giwali ni Pablo sa Biblia. Ug mausab kini ang akong challenge kaninyo mga kahigalaan. Nagtuo ako nga daghang susama kanamo ang nagasibya og mga pagwali diri sa kahanginan. Apan ayaw kamo pagpataka og dawat sa among mga gipangtudlo. Susihan ninyo ang kasulatan mismo ug kung natino ninyo nga insakto ang among gipangtudlo, wala na kamoy katarungan pa kung inyong balibaran ang among mga gipangtudlo. Apan ang punto niini, dili ang among kaugalingon ang awtoridad alang kaninyo, kundili ang Biblia lamang gayod. So samtang kami nagatudlo, mas nindot mga kaigsuunan nga gibuklat usab ninyo ang Biblia aron sa pagtino kung insakto ba ang among gitudlo o dili. Paminawan ninyo ang hulagway sa tawong bulahan, sumala sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 3. Ang giingon diri, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, umusunod sa gibuhat sa mga makasasala, umakig-abin kanila nga wala muila sa Dios. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw ug gabii. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa ug mamunga sa tingbunga, ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Ang kasulatan mga kaigsuunan kinahanglang susihon sa matag adlaw. Kung naninguha kita nga makaplagan ang kamatuoran, kinahanglang pagatun-an nato og duro ang balaang kasulatan. Dili kita makalaom nga mutubo kita sa atong kahibalo og pagkinabuhi diha sa grasya sa Ginoo kung dili kita maningkamot uban sa mga pagampo nga magtuon og mamalandong sa pulong sa Ginoo kada adlaw. Ang kanunay nga pagsusi sa balaang kasulatan mao ang labing maayong pamaagi aron dili makahari sa atong hunahuna ang mga bakak nga pagtulunan. Ang tawo nga dili mubuhat niini mga kahigalaan, makalaom gayod nga dali ra siyang mailad sa nagkalain-laing mga doktrina nga iyang madunggan, tungod kay wala man siya'y pundasyon sa kamatuoran. Ang mga magwalalipod, kinahanglang pagasukdon pinaagi sa balaang kasulatan. Walay pulos ang ilang doktrina kung wala kini basihan sa Biblia. Ang matag pastor, mga kahigalaan, kinahanglang magpaubos ug dili mainsulto kung sukdon ang iyang mga gipangtudlo pinaagi sa Biblia. Kinahanglang andam siyang musalikway sa iyang gikuptan nga doktrina, bisag dugay na niya kining gikuptan kung madiskubrihan niya pinaagi sa Biblia nga sipiat di ay kini. Mao kini ang attitude nga angayng batunan sa tanang mga pastor, kining willing nga magpatulid pinaagi sa Biblia. Mutubo usab ang iglesia diha sa pagkabalaan, mga kaigsuunan, kung mutubo ang ilang kahibalo sa balaang kasulatan. Dili makalaom ang usa ka simbahan nga mahimong mas balaan ang mga miyembro niini kung sila kanunay nagtinapulan sa pagtuon sa Biblia. Timan ininyo kini mga kaigsuunan diha sa pagtuo. Ug alang sa mga ginikanan nga namati karon,
Aduna kamoy katungdanan nga anaron ang inyong mga anak sa pagbuklat sa Biblia sa matag adlaw. Basig hanas kaayo nga moabli og cellphone og computer og internet ang inyong mga anak, apan walay alamag sa pagbuklat sa Biblia. Ug kinsa ang panilngan sa Ginoo kung ang inyong mga anak walay kahibalo sa iyang pulong? Dili ang inyong silingan, dili ang inyong pastor, kundili kamo nga mga ginikanan nga wala mosunod sa giingon sa Panultihon Kapitulo 22 versikulo 6 nga anara ug bansaya ang bata sa dalan nga angayan niyang pagalaktan ug sa iyang pagdako dili kini niya biyaan. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Tungod kay ligdong man ang hunahuna sa mga taga-Berea, gipanalanginan sila sa Ginoo og panabot nga nagdangat sa ilang kaluwasan. Daghan kanila ang nahimong magtotoo, bisan pa man gani ang mga tinahod nga mga kalalakinan o kababayin-an didto. Nagtuo ko nga sa tanang mga sinaguga nga nabisitahan ni Pablo, ang sinaguga lamang sa Berea ang daghan kaayo og mga nakabig ngadto kang Kristo. Kinitungod kay ligdong ang ilang hunahuna ug nagsusi gayod sila sa kasulatan, mao nga wala sila naglisod og sabot sa mensahe sa ebanghelyo. Hinaot nga mahimong maligdong usab ang atong mga hunahuna sama sa mga taga-Berea. Sa bersikulo 13, once again, aduna na po'y mga nagsamok-samok sa ministeryo nilang Pablo didto sa Berea. Ang mga dili magtotoo nga mga Hudiyo nga gikan sa Tesalonica, nga miapas gayod kang Pablo didto sa Berea aron lamang sa pagpakgang sa buluhaton didto. Well mga kahigalaan, kung dunay missionaries ang atong Ginoo, duna po'y missionary si Satanas. Ug mas daghan ang mga missionary ni Satanas kaysa mga missionaries sa atong Ginoong Hesukristo. Si Jesus na gayud mismo ang nag-ingon nga luag ang dalan padulong sa kalaglagan ug daghan ang nagasunod niini. Huot ang dalan padulong sa kahimayaan ug jutay ra ang nakakaplag niini. Mao nga mas daghang missionary si Satanas. Ang hugaw nga mass media, mga movie industries nga nagsabwag og imoralidad, mga scientists ug university professors nga dili motuo sa Ginoo ug dili motuo sa Biblia, ug mga gobyerno nga nagmugna og mga balaod nga nagtuboy sa kasalanan, sama sa legalization sa same-sex marriage, nahidabo na kini sa Amerika karon, legalization sa marijuana, gipasaka na usab kini sa Amerika karon, legalization sa abortion, hingsamot nga gipasaka na kini sa Amerika karon, ug uban pang mga sala nga gusto nilang dawaton sa katilingban. Ug diri sa Pilipinas, giluto na usab ang same-sex marriage. I tell you mga kahigalaan, daghan kaayong missionary si Satanas nga muhilo sa hunahuna sa atong mga anak. Mao nga pagbantay kamo ug paningkamot gayod sa pagbuklat sa Biblia ug pag-awhag sa inyong mga anak nga mosunod sa inyong mga lakang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug pagpamalandong niini sa matag adlaw. Alang sa mga wala pa kang Kristo, basin og muingon mo nga, daghan na kaayong relihiyon karon, maglibog na tag-unsay atong sundon, mao nga magpabili na lang ko sa akong namat-an. Well, higala kung ang imong namat-an wala nagtamod sa Biblia, wala nagpasabot og duro sa Biblia, naara og himo og balik-balik nga mga ritual, balik-balik nga mga pag-ampo nga ginabasa lang ug gimemorize, ug wala gayud nakasentro sa atong Ginoong Hesukristo ang pagtulunan, gihagit ko kamo. Ablihi ang Biblia ug itandi ang inyong naandang pagtulunan sa kung unsay nahasulat sa Biblia. Hinaot nga sa pag-abli nimo sa Biblia, higala, makaplagan nimo ang kamatuoran nga ikaw makasasala ug nahailalom sa tunglo sa Dios, gumikan kay imong gisupak ang iyang balaod. Ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, tungod kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon.
Kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa mga sala. Apan si Kristo mianhi aron sa pagluwas sa mga makasasala. Bisag unsa pa sila kadautan. Naganto siya didto sa cross aron mabayran ang tanang silot sa atong sala. Ang dugo ni Jesus igo na alang sa atong pagtubos. Nabanhaw siya pagkahuman sa 3 ka adlaw, isip pagpamatuod nga natuman na niya ang iyang misyon. Ug nagsaad siya sa tanang naghinulsol sa ilang mga sala, ug nagtuo kaniya lamang nga dili sila malaglag, kundili adunay kinabuhing walay katapusan. Susiha ang kasulatan higala, aron matino nimo nga ang ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan ni Hesukristo tinuod gayod. Ug dawata si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausapa giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa sa harapan ng Diyos. Ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Diyos nun diha kang Kristo Jesus, lutoson gayod. Apan ang mga dautan ug tigpakaron ingnon mosamot pagkadautan, manlimbong sa uban ug malimbungan usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran, nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituuhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mo'y nakahatag kanimog kaalam, ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus.
Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.